Sige karon inasab dayon kita mag dugag pasabot sa pulong sa Dios nga unsa jud ka labaw ang pangalan ni Ginoong Hesus. Now matod pa that the name of Jesus every knee should bow. So tungod sa kalabaw sa ngalan ni Ginoong Hesus tanang mga tuhod mo piko kaya. So yung anak ka talahuron or kalabaw ang ngalan ni Ginoong Hesus unya ang mupiko or ang gitawag kana bang mutahod niya inya of things in heaven. So sa langit si Jesus giilang nga labaw sa tanan, kuyog dito sa mga manalunda giilagid si Ginoong Hesus nga labaw sa tanan, and then things in earth diri pud nato sa kalibutan. So walay lain nga gila nato nga labaw sa tanan, maura gyud si Ginoong Hesus unya ingon niya things under the earth bisan pa sa ilawom sa kayutaan. Sabot tinahod yun ang ngalan ni Ginoong Hesus. Maunang nato hatog yung tahuron kanunay si Ginoong Hesus labaw sa tanan.